si Vice Mayor Monsignor Jemar Veracruz. Vice, may bundag. May good morning din kanimo, Jong. May good morning. May good morning sa atong mga pinagkakatawan sa Siligan o mayong good morning sa tanan nimong suking tigpaminaw. Vice, Jong. yes. Ako na dunggan sa imo nga nagpupirit tinuray ang kaning mga Perya ng Bayan. kaning perya ng bayan. Yes, Vice, naay gipadala sa ako ang private message kagahapon. Kani bitang papel nga iya gipatayaan sa Perya ng Bayan. Kani print out gyud. Naa sa ako ang kagahapon gipadala. Ako na gitong gisave nga kapitsa 25 ni patad siya alas 3:25 sa hapon. But pasabot nag-operate na ang Perya ng Bayan dinis ka barangayan dinis tong Dakbayan. Tinuod gid na ako na dunggan, Jong, kuan na una, Jong, akong ipadayag sa tanang katawan sa Dakbayan Siligan nga kining pag-operate sa Perya ng Bayan illegal kini. Tungod kay illegal kini, dakpo na ni sila. So ang mutaya o ang nagpataya nasupak ka na sa balaod, so kani sila dakpon kini sila. Og hopefully ang atong mayor mo pakadaog og direktiba nga ang atong mga kapulisan operitan gini. No nya test po ni sa atong determinasyon kaning atong OIC nga pulis. City Director. Kay kung dili ni siya ka impusar sa balaod, walay rason nga nganong magdugay siya dinhi sa Dakbayan Siligan. Ako lang ni pasibya sa kahanginan. Ano kay kung ang pulis mutugot niini mo ning may tabo nga kini mo pilit gini. Illegal man eh. Kaya doon naman ay order sa atong mayor. Doon na po na order sa krami nga kani pasirada ni. No, so kinsang dagway sa demonyo nga nagpalikod nini kinahanglan nga kani sumpuon gini. Sindikato mo ko ni Jong kani mo ni atong gitawag og sindikato sa korupsyon. Muna kinahanglan pagon nato kanunay yun. Okay, mo maning mga tawahan nga nagpaluyo nini musuborno. Musuborno diha sa atong mga local leaders, musuborno diha sa atong kapulisan, musuborno sa tanang mga tao para kani mo operate dayon. No, so ako nakadungog nga dunay mga suborno nga gihimo nini og kini supalpal gini sa atong mayor, sa inyong vice mayor ug sa city council. No, so dili ko kay balo kinsang mga tawhana ang nagpaluyo nini basin og kaning mga tawhana gusto lang yun ihugno ang ekonomiya sa atong Dakbayan. No, kay inani Jong ang Jong doon na ni kalambigitan sa tanan puhon natong mga kalihukan diha sa politikanhon nato nga exercise sa tanan nga mga liyok sa atong mga katawan. Yun naman ni kasimple, Jong. Nganong ako i-advance ang rason nganong dili gyud ko mosugot, nganong usap ang mayor dili mosugot nga mo-operate kaning illegal number sa atong Dakbayan. Unang rason ang ekonomiya. Kini makapaut-ut sa atong ekonomiya sa atong Dakbayan sa Iligan. Ngano? Kay ang everyday nga remittance niini kaning illegal numbers, pipin nakuha, Jong. Kunya ang may tabuan ni Jong 70% na muadto sa ilaha sa mga operators nga wala din sa Iligan. Kani mga operators kibaluta nga dili na taga dinhi, no? Kay sindikato man no? Yang ang ulo sa sindikato sayod ko nga wala na din sa Iligan. Na nagawa sa Iligan. O kung may tabuan na Jong, suyupon ka ng sapi nga iya sa katawan sa Dakbayan Siligan na nagtuyok-tuyok sa Iligan. Nawa nagitawag the more na kwarta sa Iligan, kuhaon din sa Iligan, ang circulation nga kwarta din sa Iligan, magkagamay. So magkagamay gani ang sirkulasyon sa kwarta sa Iligan, but pasabot niini, ang atong ekonomiya maminos. Ano man, example, Jong, no? Kung panalitan, makakuha ka na sila og 3 million a day. 70% na nakuhaon sa kwarta nga nagtuyok-tuyok sa Iligan. Bilan na mabilin ana, no? Ang mabilin ana is only 30%, no? So 70% of 3 million, that is 2.1 million, no? Kaning 2.1 million suyupon kini sa mga sindikato, ihawa kini sa Iligan. So nabilin kana na lang 900,000 sa usa ka adlaw. So i times 30
medyo. Mm. Pila man na 60,000 ka pina. Mm. No, ang ilang masuyo. Oo. Matigala na ang mga tao. Mayroon ang mga tao, mingaw man yung merkado, mingaw man kayo ang sakay, mingaw man kaayo ang habal-habal, mingaw man kaayo ang Taksi. sikat-sikat. Matigala pa kita nga ang kwarta in circulation na dapat madakpan sa atong mga pobre tao kay mga tao nga para ibuwi sa atong mga pamilya nga naglisod ni panahon sa pandemic, nagisuyop naman sa mga kaning sindikato. Mm. No? Kaning mga tao na walay huna-huna sa kalisod sa atong mga katawhan ning atong dakbayan. Mm. No? So, matigala ta, mingaw man kayo ang merkado, wala may namalit og isda, wala may namalit og bulag, wala may namalit og gulay nga produkto in taon sa kusog sa atong mga mag-uuma nga naglisod in taon na rin panahon na. No? So, muli Jong ang mahitabo, Jong, magkapitos ang atong ekonomiya sa iligan, di duganan pagid ning pandemya, kay di kalihok ang mga tao, nga, kung mulihok magani ang mga tao, dili sila kadakop og kwarta, kay way magpatrabaho na sila, kay wa may mga kwarta ang mga tao. Mm. Nakita ni mo, Jong? Yes, Mons. No? Mm. So, ang epektuhan na sa ekonomiya, maunlod ang atong ekonomiya, mapitpos og samot ang atong mga tao. Ang mga tao nga to nagkalisod-lisod pero mosamot og kalisod. Mm. Ang mga pobre mo'y makaluluoy. Mm. Kanang mga kapitalista, kanang mga sapian, dili kay na mabalakas dyan kay gamay ra magay ng 20 pesos, 30 pesos sa ila. Mm. Pero kanang 20 pesos, 30 pesos, hapit pa sa kakilo sa nga bugas sa atong pobre nga mga tao. Mm. O ang akong gidipinsahan na ni Jong, ang kalisod sa atong mga katawhan na mga kabos. Mm. No, niya ka John, ang ikadong rason ako ni kanang gitawag social nga reasons, Oh. no? Kay tungod nining kapitos John, may mga social problems nga mo tumaw. Kung saan yung mga problema sosyal? Ang unang problema sosyal, kriminalidad, no? Karon naningkamot ang atong kapulisan, naningkamot ang atong mayor, naningkamot nga kitantanan sa konseho nga ang atong peace and order mapatibabaw. Apil ninyo sa kwenta nato sa peace and order, kaning gitawag nato og kaning criminality ubos kayo. So tungod sa kapitos John, mugawas ng kriminalidad sama sa kanang pagawat, sama sa pang hold up, sama sa pang akit bahay, sama sa tanan, panglabni diya sa mga tao nga nagdaladala ang taong bag o kanang ilang mga cellphones. So, ubalik na po ang mga pagsaka ng kriminalidad, no? Ikadwa, Jong, po, tungod kay lisod kay pangitag trabaho, Jong, ang atong mga tao na po, mato na po na sito kaya ang ako na sayran, ang labing dali ko mga kwarta karon, kanang droga, illegal drugs. So, mato na po di tao ng atong mga pobre nga mga isuon, niya ng mga utang nga mga illegal. Muna nga, ako gining pahingusgan, Jong, no? Kung kini mo ay daot ka na ko, makapakanaot ka na ko, gusto dili na ako isa pa yan. Dili na ako isa pa yan. Ang ako nga dipinsahan, ang atong mga tao-taon nga mga pobre, nga kani kung saan ikapagpahimulos sa atong mga tao nga kabos, no? Kaya kani magod atong masayran, na kay 2 pesos, 3 pesos, pwede man ka makapatada na. 5 pesos, pwede ka makatabada na. 7 pesos makapatad ka niya na. So, kaning mga ginagmay ni, pero kung imo ni tapukon sa dibog adlaw, pero din dakuha ni. Kunya, pwede sa kadako ni mawala sa money in circulation sa atong dakbayan, ang mag-antos ani John ang mga katawhang kabus ning atong dakbayan. No, kanunay na ko ning sulti, kanunay na ko ning gipabot sa atong mga kapulisan o atong mga katawhan nga hingusgan gini nako nga dili gini pwede kay kung ato nang pahingusgan dili ato hingusgan yung pagbalik kaning mga illegal Jong, no? Pagbalik ka ng illegal sayod ko nga problema ning atong dakbayan mo saka na po dapat ay atubang nga gubat nining pandemya mo atubang na putag gubat nining sa kalisod ug samot o ganing kriminalidad. Asa naman tao padulong ang atong mga tao. Ako di ko mabalaka dyan sa mga sabihan. Kaya makasurvive na. Middle class makasurvive maski pa paano. Pero ang atong mga katawang pobre dyan, kapos yung di kinakasurvive dyan. Kaya asa padulong na kung mag-alboruto ang mga hula-hula o utok sa atong mga tao, maproblemado silang mayo. Asa sila padulong? Ato yun sa mga utang usab nga dili mayo diya sa atong katilingban. So ako ding hangyo John sa atong mga karing nagpaluyo niini in town
maluoy mo sa dakbayan sa iligan, undangan na ninyo. No, ato lang mo sa laing lugar. Kung ang inyong ubang mga opisyalis dito, ang mayor, vice mayor mo dawat nini, kung mga konsyal mo dawat nili, kay base mo agi sila pag-una-una sa ilang mga katauhan, labi na sa mga kabos. Pero di nila dakbayan sa iligan, Jong, akong ipahimangno sa atong mga kapulisan, this is the test. Labi na na itong YC karon, this is the test of his mettle. This is the test sa iyang pagka-tao o pagka-pulis. Kay sayon ko, kaning pulis, kung dili ni alaw sa pulis, di magini mag-operate. Dili magini mausbong na da. Laway kay tan-aon, Jong, laway kay tan-aon nga ang atong mga kaprukan, ang atong mga iskina, halos tag 100 meters, mo tubo o mo gawas. Kining mga blue nga booth, kunya adto ang atong mga pobre in town, mamasin kay ang 5 pesos o 10 pesos pamasin, basin makadaog ugma pohon, no? So, ako lang pong hangyo sa atong mga katawan, labi na atong mga isuon ng mga kabus, dili na ito ibutang ang atong kaugmaon o ang atong ipakaon sa atong mga kabataan, sa atong pamilya. Diya sa pamasin nga base na kanang atong hinaguan nga 5 pesos, 10 pesos o 20 pesos o 50 pesos maduble ni, matriple ni. Kunya ang atong pamilya makakaon og mabulahan. Kay sultihan ko kamo sa 1,000 o 2,000 nga numero nga imong patdan, sigurado gid ko nga ang kapitalista ra ug ang financier di makadaog na. Kitang mga tayador o kitang mga pobre, kitang mga tao nga ilipat-lipat, ilad-ilad din ni number games, wala gid dita esperansa nga makadaog na. Pwede man huna-hunaon atong mga tao sa dakbayan sa iligan. Kung magpatad mo na, ikapilar mo kadaog sa 5 katuig sa 10 katuig. No? So, sa katuig ba noon, labing gamay. No? So, dihado pirmi ang atong mga tao, Jong, dihado ang atong ekonomiya, dihado ang atong syudad, kung kini mubalik na po na talamak na problema diya sa atong dakbayan. Ako may sulti, Jong, no? Dili na ko sa payang na manaog ko nila akong posisyon. Kung kana man lamang gani ang akong pagpap nini, mao'y maka himo ni ana, no? Sa mga illegalista, ako gining isulti kaninyo. In this time, nala pa ni Mayor Celso Rehencia, amo gining paningkamutan, ako gining paningkamutan, na dili gini itugot dinhi sa atong dakbayan. Daghang salamat, John. May buntag og ang Ginoo maguban kanimo kanunay. Kuskus Bandera.